Hello guys. Kini nga akong motor guys. Ipaadyo ni nako kay mahurot ang gas ug kaagas. Kay bawk unsay sulot ani nga moagas man gasolina. Karon guys, abrihan na sa mag-adyo. Tan-awon ang karburador ug hugaw ba. Pilibad na ako aning lalaki ha. Tan-awon nahurot akong bilib ani. Ini si Larry Amparado akong minahan. Unsa jud yang makita ni nga mag-agas man ning iyahang gasolina. Oh, no. Lumay akong ikatabang. Ang puso mo. Ang tangin mo na. Dalhin mo na. Dalhin ko na ang puso. Puso lang ha. Tugay de human nang mag-adyo ko ano. Hindi na mag-ayo. May namuon rin ni Pakjam. Pila pa'y pangayo sa nga na nimo. Mekaniko. Sa katsyon ako na 300. Ya ka to pila naman to ka-tune up. Ito 1,000 nang bayrono nimo. Bayaran na yun. Hindi ko rin nakibawa na. Bisan pag katsyon na sa nito haram, yun na sila nga upat. Ay mga limbungan din na sila po. Mekaniko. Di sila masinso ana. Kanang diniyos jud ba? Mekaniko nga nasinso. Nasinso ang tagiya. Kinay ko galingon siya. Tagiya gahaligong po na sa mga mekaniko. Ito mo kaikos mga pisa. Kanako. Libre ka tangan. Sama na bayan na. Bayaran ng mag-away.